Curfew hours ug liquor ban ipatuman og balik sa lokal nga kagamhanan sa Davao City. Base sa Executive Order number 55 nga gipagula ni Mayor Inday Sara Duterte, magpatuman og curfew gikan alas 7 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Hinunwalay labot ang mga government worker nga dunay duty sa curfew hours, mga private offices o establishments nga dunay trabaho, mga naa sa medical field, public utility company workers, mga dunay haya sa patay ug tanang medical, emergency ug disaster cases. Ipatuman usab ang liquor ban gikan alas 7 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag ug ginili usab ang pag-inom sa mga pampublikong lugar. Alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag ang pagvideo kay sulod sa pribadong lugar, apan ang mga karaoke bars sirado 24 oras. Ipatuman ang maumando sugod alas 12 sa udto karong October 15 adlang Huwebes. Giri-implement nato ang curfew and other regulations sa mga activities. Kani siya base ni siya sa mga interviews sa ato ang mga confirmed COVID-19 na patients. We deemed it na kinahanglan i-regulate kanang mga activities na ginabuhat na sa mga tao but really dili sila essentials.